Tining akong bagong negosyo. Buklik ba ni? Wa di customer. Kapod bigig pananggot sa kaning lubi. Hali ni karon kay tag 20 ning basaw ni, sigurado gini. Ako makumpare og ito ko balubang na ako bagong negosyo ba. Pre! Doktor. Ano ba kayo? Dili pwede pakita na ko. Sama ni. Asa di ka na to? Mo sa mga dre? Sa alang. Di pakita na ko nimo. Asa di ka na. Tungkol sa mga dre lagi. Ngita lagi og tuba. Tuba. Dili ka tuba di ako. Baligya mo na, dili mo na painom. Ang palit ko. Nag-20 baso. O 20. Ako 20 dire. Be, 20. bayadaan kay sus. Sa una pa ta nagkauban kumpare ta. Pwede utang mo na ko. Sa? Dili ko pa utang. Ha? Way utang ro na kay kini kinumpra ko ni tindahan eh. Kinumpra na ko na. Pwede na ko ugma lang. Dili pwede, way ugma. Ha? Wala ugma. Ugma. Way ugma. Way kinumpra na ko ni. Di pwede utangon ni. Lugi ko ni. Aw na ko dire. Ako ko andre o. 10 pesos ra mo ko Aktor ka income. drig mangutang anang tindahan. Ako income 10 pesos ra o. Di tunga ra mas baso. Ha? Tunga. Pwede ang tunga unya ra ba iron? Dili, tunga ra be. Oh, Gusto kang mainom? pwede tunga kami. Giuha ko jud. Tunga ra eh. Kwarta na. Kaaya makatagay uy kay giuha ko. Ako Tunga. maayo. Alangan ni malas tunga o dire dapit o. Kulang pa na. Ikaw pa mo Kulang pa oy. Sa maning Ito na ani nga mahal kay kumpra na ko ani. 150 na sa kagalong dito. Ikamot kay. Tuba mo diha. Tag 20 baso. 20. Sus imlong na ko ni kay giuha. Uhaw kay ka. Alam. Be. Bugangi pa be. Bayad sa. Bugangi. Dili man ni painom. Wan man ni. Baligya ni, negosyo ni. Bagong negosyo na ko ni ron. Kabalo na ka, bagong negosyo na ko ni. Nakapalit og motor, gumikan anaw. Oh, hila ni bigahe ko. Itong rang palit niya. Pagbiyahe sa dito. As para igar kay. Balugain to, ngita mo to nimo. Sa Sa alang. Akata- Akata mo nakita di ay. nagbulag-bulag na ta kay ako sige tag kauban masahiro. Wala tay income biting gamaya. Mapay man negosyo tag tuba kay tag 20 ang baso. Nya karon negosyo sama nimong kwarta na be. Paruling na ko. Ana, Ruling. para makapatog og tindahan. Kisa mo to koyo nimo sa adlaw. Asa? Kit anti ka. Ruling as kung to ruling. Kit anti ka. Isa mo yung kuyog. Kani koy kuyog wala man. Na sumbong ti ka. Ayaw. Ruling. Ayaw. Sumbong ti ka. Ayaw ko isumbong. Nangita yung asa imong kwarta daw. Giruling daw di mo dito ni anak Nang kuyog. usap ni taw na ani nga mo sumbong. Iuli na ko ng GC mo. Sumbong ti ka. Iuli na ko niyo. Oh. Mulikat ko ba di dispiso ra gyud. Hoy. Ayaw ko isumbong. Iuli na niyo. Iuli na no. Dukangi. Dugangan ako. Sumbong ti ka Di ba? mo sumbong ha kay na. Sumbong ti ka. Pawan. Pawan ni klaro ni pawan. Iuli na kiso. Ay. Pawan.